ko na. Nagayo gud ka. Unboxing ni. Unboxing sa Kung ayaw senol ka, napisitan ako. Tunog mo niya, pagabutang mo. Kuan. Uy. Hero. Ayaw sa rin. Kuan man ka, kuan mo ko kung kuan ka. Ang naguba na ner ka na? Kanay mong gitangtang? Ang guba ni mo ning wa maayo. Okay, guba man. Yes, sunod-sunod sa sky. Nilagpak ko ni mo ner, lagpak sa sky. Ha? Isa may ilagpak niya. Ikaw. Oo ka ba ito? Ayan. Dili, ah. Ngaw din yung naguba. Kay ba ka na yung mauna ner? Ha? Mauman si Pop. GN gitudlo na ba? Mangga man. Mauna pa pa. Makaw ko nun. Iyon ko. Unso ah! Ano yun siya? Mauni! Ako ba kini ang nakita mo? Uy! Na nabali. Layo sa paglaw. Nabali? Bulawano. Buda na yung Rob ang TV pa. Hmm? Ang TV ba? Yung sa pa ni nga year. Naman na diha. Oy, Asa na? meron na bisintos, wa pa'y Carmelitos. Ano yun, nasa kayo mo. 2020 pa ni? Asa mo yan? Wala na kasi kayo. Yung 20 Lap ka ni. Di, wala pa si Sky. Naana ni. 2014. Di, ay. 5. Gagmay pa mo. Ito ko na suwayan. Murag mga 2012, 2013. Hapit na ko. Tanaw ko kaya. Tanaw ang pila ko man. Lagyan na may upgrade. Imo ha. Send ako black blues. Ayaw ba? Mo man Uy, tabi mo kaya akong masaksak. Makurente mo rin. Ayaw. Hawa-hawa kay gikurente. Oh, gikurente. Gisaksak na ni Papa. It will explode. Alas na. Yung feeling gato Aha! Ada rocket pods. Ada ba na ko? Rocket pods. Ayaw na. Ha? Ayaw na. Yawa good. Mas kuno, mas kuno. Ah. Gilimpyon na ni mo? Alaman na na. Oh. Oh. Ayaw na kuya wa. Wala pa. Wala may kuan. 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 Display. Wa may display di kay. Iyon kuno. Oh. Oh. Man display man ang kuan be. Tiyo na be. Nam ni, di man na yung butang LG Lights. Sige lang. Ano man to? Ang zaman. Display. Iyon kuno kuya. Kanin pichi. Nasiga wa. Wala pa. Pao. Ano ba kada ba nasiga? Ni go na LG. Wala. Kada pa? Ay gana ni ro. Ano? Oh, good. Wala ka na ba? Wala pa manggod. Tekan mamay. Chireng! Wala. Ito, manggod. Ano Wala. lang kuan box. Na isaksak ng kuan. HDMI. Dili ang kaniba. Nasaksak na. Ang kaniba, wa man siya maon. Tabangi ko na si Papa dong. Ang unsa? Ang switch wa maon.
kaon. Naman sa switch mo daw. Pila yung money? Saan to? 400 ako kay 402 ha. Tingog lagi to. Ni una ng box. So why display? Wala. Sa tag-send ko na ko kay. Hindi ko ni-send ba? Yet. Wala naman kasi na green. Nana. Mo send ti ko. Lumihayag. Wala. Yung what is it checking nga na? Ay, kinahalan ba ni tabunan siguro? Basta una ni. Una ni? Una ko na pero wala LG ni gawas. Hindi ko sunduin na sunduin. Alright. May kinsunan. Asam ding LG yan eh. Kung nakita ko ano yung mga naman siya. Mga pa ni. Yeah. Fuse. May ning boto. So pagkaibaw nga ni buto siya. So naana dari siya ha display. Mubuto. May mga baan. Display. Okay. Papa Igman. Amo, itom. So tingnan siya nga ibalik na to ang the man behind the iron mask. Kau na GM. Upgrade mo tax. Naka-hydrate kay pause na kay do ka-hydrate kay pause. For so love you anymore. May banana farm. Your ways. Ano ba ni? Just like All I will be a sinner. So release me. Let me Yawa. love again. Money bag. Please release me. Let me go. Kung na sige sapot imo papa, di kaganahan. Ganahan. Ah. Motion guns. Bilis na kasunod. Wala ni siya kanan. Ang akong diagnose na niya is kuan. Ilisan na ginigbag. Ano tong Ningon cover? mo gud kay gahapon no na. Ano tong cover? Sa may cover. Naglood na siya. Maraming ingat. Bye, TV. Ugod tan ligo dagat gud. Sa relasyon na ng TV ug ligog dagat. Di ko mago ta dagat, di mo na gamit ko na TV. Ay, patagbag bugod. Susto o mga. Anong kontas ng bandin? Nang bandin pa mo. Di na mo. Monetize na ko na. Bawa ng bandin. 3 million na konta. Huy, Milyonarya na ng bandin mga kaiksunan. milyonarya. Oh. Ikan papay mo Naoy. Oh, good. Butang king kung wala na yung million mama ni mo. Naapas kay sus. Lain man na mama. Kung ako yung 9 million, muli siyang bantayan. Imot nga nung ha. Di ba na aka-ato na sa batayan mo? Muli siya kung ako yung 9 million. Muna nga, mangita di kong million. Muli ka siya. Anaas siya muli ko. Saan mo sa ka? Unisen to. So, Bibi to to. Wala lagi LG. Ako dito. Namtoy mata kung ako. kailangan mo sa Kubak yun niya. Yung color, yung display. Kaya we'll get lunar denial system. 3, 2, 1. Yes. OP
Awa. Hindi na ako. Hindi siya maun. No. Basta gani mo open. Di na nawaon. Pero sa una. Wala sa gilabtan na to. Wow gani. Nauuso siya. Oo na to. Hindi ko bisin. Oo. Pagbanbili ako ng man. Backlight niya. Prehanis ka tong trouble sa una. Backlight no? Man siya. Okay pa ba ya siya? Pero... Milagro ba ya kayo ni nga TV nga naabdag pila ka tuig? Naabtan og 10 years. Nga ni nga TV kadiyot ra ni. Wala na, twin. Ay latinit. Oo, wala siya. Sis ka na tinatawag. Kani siya dito ba? Kani ba? SKYE. Mabango man siya. Ay SKY BPN. Nawala yung internet. So, Ato tas is-in ron. Mangita tag TV dito nga pwede na tong i-home credit. pakpak. Pakpak dayon mo. Papa mo yung so. Disubot mas mama ninyo. Panagsara ka na mo. Pakpak. Nawakpak. Sila. Nawakpak. Pakpak. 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 Maumaning ko so kayo magpa-TV. Jen? Ito nang i-down ng Gismil. Sana all i-down. Sa on ba na? Mana, surrender ng TV. Ni Janinyo Batuta.